vlog. Sige, introduce mo. Balik. Introduce mo, sir. Ayaw na, okay, sige na, introduce mo, sir. Balik sa baba. Introduce na mo, sir. Sige na. Sige na. Sige. My name is Mingming. And I'm Kenny. And we are Mingming. So, ngayon, among content for today is magmukbang. Mukbang me. Mukbang me. Gabi ka lang sa mong imukbang. Yes. Well, Super. Due to scarcity, magmukbang na lang din yan. So, magmukbang make ice. So, darang. Lamig kayong ice ay. Make ice, guys. Awa ice, no? Dara, oh. Gaso. Ay, nahulog. Naka na namin. Sige. Nya. Saan mo? Si pamate. Sugod na ta. Yung sugod na ta. Ato silang padungkon, men. Lumik kayo. Sabaw naman, di sabawan ito ba? Naaw guys. Lumik. Namiyaw. Lasang kwan. Lasang retriever. Chocolate kaya gumot. Tignan ko lang. Sakit kong ito. Hello. Go! Sige, men. Huwag gumukbang ka, magkuhan ano ka. Yeah. Okay kayo? Ako yung una. Kaya mga gag kong first ka ng virginal. No, pinmandid mo ito doon. 23. Mag-thank you. Yes. Love, live na ko na yung mamay. Ano kaya? Diyan, ayos na. Hindi asyo-asyo pa. Ito yung bayad ko. Hindi ko yun ba? Di man, ikaw pagpangta namin. Kaya nakauyab ko kay kuan mo. Ikaw pagpakya namin. Ito ang pangta namin. Ito. Ayaw, guys. Kuhay kape-kape. Kuhay kape-kape. Tama. Pila yung mga edad nga Hindi. nagsugod kag uyab-uyab. Surely, may bago pa yun na yun. Kaya akong ban-ban doon. Magpagin na siya akong first. Char. Sabi. Unggoy-unggoy guro mga. You told me 12 before, pero serious at home. Karoon lang. Good? By the age of 23 po din. Oh, mga unta. Mga ang kagan. Sige, Meng. Yes, well. Sige, Meng. Pangapakatanan mo. Oh. Oh, mukha ako magkanga. Mangko. Magkanga na di ka? Saan itong tanan niya, girl? Kuhaan. Kaya ano ko sa mga kaagi sa mga kinabuhi. Ano ka? Mga kaagi sa mga kinabuhi. Ayaw makahilak ka. Dagan na kayo kong experience na about. Ang gana, i-share na. Kasakit o kalipay. Mang Charles Santos. Ayaw. Maus ko lang dahil ka. Yeah. So, ito yung ilagay. Umit kayo siya. Grabe, magpikalan. Umit kayo eh. Magchicharon. Grabe ka ko. Payungkas siya, may payungkas sa kungkong. Hindi. Yeah. Dunggan ka yung ice. Wala hindi po. Subaw yung resulta, di ba? Sige, Ming. Tagtulo na po ka ice. Sayin ko ito sa baba, Ming. Pagtulo? Be? Sa? 2. Dua. Kulo. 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 Mong whistle yung kami. Whistle. Good.
Oh, ito. Ginaw ito. Ginaw. Burger. Ginaming, whistle ni. Sayang kaya akong pagkaon. Pagkaon sa ko. No. Yaman. Kamala, di ba? Ako. Lamig kayo ang eyes ay. Yaman kayo. Kulagi ko din nyo guys. Ba? Nandiyan mo ani. Subawan din mo after. Ano? Hello, Aya. Wala. Pili me. Tell me about yourself. I'm pretty. Like you. Handsome. Handsome lo siya, handsome. I-edit ko ni Be. Photo na lang ako na tayo. Kunci kayo eh. Gisang dyan. Yeah. Diba? Sana all. Mukhaon og ay. Yeah, sana all. Ni asa ay. Mura gyud ning putahe nga dili tabang dili tamis dili parat. Bigyan mo ka-reklamo ni guys kay natural lang ni guys. Mantulak min, mantulak. Mantulak. Ha? Ama, cheers sa kampay. Cheers. Oh, diba? Gusto ko. Di pa ka matukan. Dali man ni, urot na ni. Ano siya guys? Which and kuhan siya guys? Beta gamma 3. Ano siya? Omega fat acids. Good for your health. Cleansing. Pang pa-cleansing. The best niya siya guys. Better try. Mabili ka ng gawin ka. Uy, buhay luwa ay uy. 7 minutes na Imong napagyan na biya ka, akong vlog. Sige, mag-end na ko sa tungkol. Johan na ako. Sakto na. Ito ending. So, 1, 2, 3. So, mga to siya guys. Ang mukbang with a bang with the ice. Yes. So, And salamat sa pagtanaw. yeah, thank you pagtanaw. So, please keep subscribe and follow sa mga YouTube channel with Mingming. Yes. And para ma-update mo for some follow-up vlogs na collab with Mingming. So that's it for today, guys. Thank you for following and thank God bless. God bless. Bye. Bye.